It's me again, Precious Marsaga. So, nakita nyo guys, sa aking binitbit ay meron tayong kahoy. So, sa nakita nyo dyan kung ano ang ating gagawin sa Dave Vlog, is nakita nyo sa title na mag-arrange po tayo ng ating kahoy gamit ang ating kahoy. So, keep watching tayo guys para malaman nyo kung paano i-arrange ang kahoy na pa-square. Let's start it! So, first guys, kailangan natin ng kahoy. Kailangan natin lagyan dito sa gilid. At dito naman sa ating gilid. Ug dere. Worship square. Ganyan. Muna ang yung kinahan. So, kung unsa ni siya pagpadayon, muna Japon. Magbutang ka diri. Magbutang ka sa kilid. Magbutang pug ka sa kilid pud niya. O magbutang ka sa kilid. Hantud siya magkataas at magkataas na parehas na ana. So, muna siya ato buhaton guys sa karong adlaw. So, let's at na ni siyang kunun taman hantud magkataas hantud mahuman sila ng tanan. So maigo siya guys, mga pares sa siya ni ani. So let's start na para maghimo ani. Atong vlog. Yes! Ay, mana ang atong paghimo sa atong square nga pagkuan ani. Yahoo! So, nakita nyo guys, muna iyang itsura. So, sana guys, no? Pagpatong-patong nga nimi siya, mag-square. O ipadayon nimi siya hantod makahima na ka ani. So, sana kayo siya guys. O kung ganahan gani ka sa aking channel is please subscribe our YouTube channel, Mara and Maria, and don't forget that notification bell. Say bye! So again, please like, comment, and share to your friends, to your fathers, to anyone. So thank you for watching. Bye!